Hi mga katik-tik, nagpalit yung isda nga karabalyas. Kaya ako, sabon o akong paksiyon. Ano ni? Kani. $100 daw ni 8 ka buok. Nya, okay raman ka. Pungot pa ko, di nang tanan ko kadayon nun. Hapit magtag 25 ang isa. Mahal. Mahal. Sagdi lang kay maura kong naluoy ito na maligya kay naluspad naman siya. Maura wag na ay gibati. Bisag kuan na dogo, yun na lang nakabawi akay. Sige na lang. Isda na po. Nga magyay? Saan na ay? Aliskis na kanak. Chicken na po. Fried chicken o ba? Hindi kaliskit na ana, makakaliskit din ng isda. Sige, lagang po rin chicken. Ano yung imamata, nagpikop na nagsalip na hapit. Kakaliskis na daw, labasin, walay ligo. May ligo kay kaliskit. Mukhaan ka na, wak. Ay. Pero pritohon, Oh. kaon siya pritom, yun yung ganala ba sa isda. Bahala siya o di siya mukaon. Basta kayo nakakaunan na siya pamahaw. Bahala o di siya mukaon paniud to. Pamirito kita na ko mantika. Kamahal. 26 and 1/4. Nakakagyatak. Warpan. Kung sa'y akong makaon, yung kaon magaling ko gayay karon. Kaan na po gayay. Mukha man di gayay niya lang tapir me. Bait na gani. Ha? Bait na po. Ngayon kaon magkapait maka. Kalami, ratong galay, tuslog suka. Mga katik-tik, ako na lang ni paksiwon kay duhaon ka kuan, di mo rin maggamay ra. Ako. Ahos, Ano sa di nga isda la? karabalyas. Ahos, sibuyas, bombay. Hindi mo ka nagtantan, may tantaran. Aditso na ni ma. Nunya. Gani. Anak. Suka. Suka. Hindi mo tubigan lang. Tubigan, oy. Hindi sa suka. Asin. Asin. Parat, trabaho ka mo paksiw lang. Man. Nya, bitsin. Bitsin. Tubig. Itat ang dayon. Pasigaan hinay-hinay. Yan. Wak, unsa din ni Wak? Matawa lagi na siya. Likas. Likas na. Golden State. Bro, Golden State 3. So, ang laban kay Likas o kanao. Ito, pula. Gusto na. Gusto na biyan. Unsa daw Wak? So, naibisita si Lola guys. Ipa-picture.
na isa. Michael Duranay, Duran. Dapat laandam ka perme. Na, kagadahan trabaho, lantar. Pag andam ka ba, pag wapa kay may maabot. Sorry, Ano ba umagtang? Mong mata lang. Siya pa, kamarumas. Ayan niya. Na, SW. Ha? Lipstick yun. Lip tint man na. Gunitan no? Sige. Gunitan sa kuwan. Gunitan na kay gunitan sa katulog. Ay, Ayan ni si Lola, dili siya ready. Ano nga ito Ay, picture good. Nangilay pa kala. Wangay na. Natural na yung kilay. Picture mga taga-Kalinan lang. Ay, kalunan mo mo. Hapit lang nila. Naglago sa baba, ma'am. Ito may gikan sa ala. Oh. Dali, ikaw na to. Isa pala. 1, 2, 3. Apa? Okay. Last dyan, kami doon dyan. Dala, tala. Picture Lola lang. 1, 2, 3. Sige lang. Lawa din mo talaga si Wakula. Alakam na sa pagkanawa ko, pilit ako. Pilit kayo. Palaban na si Wakula kay na. Giray. Yan si Wako Jodo. Salamat lah. Yala, biyahe sa Milan. Lah, salamat lah. Kalinan. Kalinan ko Milan. Bye. From Kalinan. Ha? Sila? 38? 28? Ano, order na po kakaway lang. Oo. Katik-tik kumana ko pagpaksi mauna ni anak Malami. anak lang gusto mo kumahigop og sabaw magsubakan ako paksi di ay magkuan ako kog albate talong okra nawa adi takway Ang pakway la. Ipalit ka nakasilupin. Ako na na tas aming ako ang sabaw. Kuha pagpugtangan. Di ako diri sa akong tanong mga katek-tek.
kamunggay. Ora. Asim tanong. Nara akong tangad mga katik-tik. Tangkong, tangad, kamunggay, saluyot, daghan. Kung klase-klase. Yan eh. Tangad. Nakatiksa man kong okra diri gani ha. Ato na sa puon. Ano, hindi kay kompleto, hindi kay tanom diri la. Kompleto oy, oy. May saluyot oh. Saluyot. Tapos na po yung tangkong. Tangkong di kayo kay. Dili na din nila ti Jingjing ayuta la. Kay kung mapalit man ay kung adto siya diri mapalit man lagi siya kasi mo kamunggay. Ang bahala ilayo ta kay ako may nagtanom. Oh, ana day na. Umalis din sila. Binky. Wala na to kamunggay mga katik kay. Aron na ay kuan. Sustansya. Maura ni. So convenient kayo guys basta na gyud may kaugalingong garden o para ni Lola. Yan ang mga tanom dira. Daghan kay nagapamalit ana yung kamunggay. At check kaugalingong Mao okra. ni mga taas ug kinabuhi ning lawoy. Dagan presko pa manggod. Presko nga presko. Sa tuluan sila pag-ikot og kuan la. Kani basin kamo di kamo kabalo mo hikot og tangad. Anak rapod. Dami gyud ang kuan na ba sa may tangad. Humot. Lasa. Mm. Gasan. Tugasan. Ilunod para mulasa. Bukal na yung kagamay kintahay. Di man higop good mo. No. Ang katik-tik ako nagyagbatan ang kamunggay. Nahubas na tayo mong kuan Lagi. la. Tabangi gud si Lola ga. Kaya nairaga to. Naye sa tong kuan to. Kanya kayo man naman kamunggay. Tubig, Ako na po hiwaon ang okra. okra. Mga giubo man kaday. Ubo ka Biel. Hi mga katik-tik bi. Dili tanaw. Tanaw. Vlog. Unsa man imong wait oy? Talong kanang talong la dili na sa imong garden. Dili gipalit na. Wala kay talong dito di ay. Way talong. Nawala ako yung lodang TV la. Aman. Naman. Nalagyan ko ang dito. Hi Sam. Nahog na pud lagi kay hubag si mong naw. Unsa naman pud na? Awa. Ayaw gunit eh. Ano? Di mo ko katul-katul ba? So ilunod na nimo laan. Ilunod yan ako ning
talong ug okra. Unya, ako bubuan aning Naksiw? sabaw sa pinaksiw. Ayaw, naglasa lo eh. Tawad ni, kay ladmik na sa akin ang mata. Unya, og maluto na to. Lunod na po ni kalang kamonggay o alabati. Ilunod din ako ni alabati. Muta sa bulad lo eh. Bulad yung sabang. Anak na po na ako ang kamonggay, kay maura man na sila. Yung subak anila, bulad. Ang Makita subak sa bulad. ani, naara mulan. Maunay ako, Yung paborito ko nila. favorito. Maunay ako, oh. Mauna. Bitsin. Ako sa tilawan og parat na bagtab. Tamis ka ng tabang ba? Tabang. Tabang. Mga katek-tek ako nahauno ni karon. Sarap. Sarap mga katik-tik. Og diri pa mo na makakaon ang tanak mo aning akong favorite na loto. Tay na. Uy, na mo ice cream. Wow. Nauna ron, kung kinsay ganahan mo kaon. Dito ka mama ka kay. So mora to la. Maurat to, Nagluto kumana. kag paksiw o Bakse o gulay. tinuwa kani? Lawoy nga gulay. Uy nga gulay. Kaya na ay sabaw-sabaw. Ay mga tik-tik, nagkaon magas ka rin, gipalitan ng Tito Ayen. Tito Ayen. Gipalitan namin Mama Ani. Palitan Mama Ani. Lami del. Uy, Mga katik-tik sa inkibak ko. uy, kabuutan. Nya lang sa lasa sa ice cream. Lamig pa sa paikpaat. Wala na sa inyong panahon sa unala. Lahat. Kanang mga ice cream. Oo, di bita nang di ko makaon ron og mga salad, mga ko ang gawa ko na anak-anak, mga macaroni. O kanang buto nga giingon. Isa nga na butong dagat tagol. Buko salad. Buko salad. Di ko mukaon. Mukaon ko og butong og kanang butong gikan sa punuan nga basta kay punto mukahurot pa pog 5 pero buko salad di na ko ganahan kay daghan tagol. Kay lami. Kamu sang ganahan mo anak sang. Lami At no. ay pangaligo na mo. Nakahurot man ko 5 ka butong. Kay punto man to nga butong. Lami Maligo na pud del. me. Lami sang. Sala. Mga ligo na pud me. Kano sa? Og
sa pagpaabot tag sponsor nga mga mga ligo ta na ata ikapalit sugba-sugba. Ligo lang pagkagwa. Mga katik-tik, maura to among vlog. Hinaot mo nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.